pahimanglo kabalo ko nga daghan na pong vlogger nga magpabida-bida para sa ilang extreme content panahon sa kalagalag nga magmukbang anang minteryo. So magamping mo no kay nanay nahilo diri adapita kay gimukbang dito sa minteryo gisugda nag content unya wa ta kabalo sa kanang hingtungdan gibutangan dag hilo namatay di do na rival in town sa hospital wala nadala ang maong biktima. Dili mo patagag mukbang yung susihundan bisig mag-content kabalon magita nga uso na kayong mga extreme content bisag unsa na buhaton para mapansin sa views. Agi mo kumpiyansa kung inyong kinabuhi na mamiligro. Ang usa ka bata agi mukbang na pero wa ta kabalo sa tag-iya no nga nahintungdan nga butangan nila hilo kay dili pareha og utok kanang tao. So daghan na kay rog kadaot. So mga content creator magamping gyud mo sa inyong mga content labi na katong plano magpahigayon og mukbang diha sa minteryo og mga suman, biko, bingka. Amping kang tanan, walang salamat.